talagman nga gidala ni Odette. Musulti lang ko ani kay mahimo tingali ni siyang komedya, pero nalisang baya ko pagkadawat na ko ni ining maong text 4 days before naabot si Odette. Kaya nga ako kong birthday December 17. Nakadawat kong text 4 days before sa Odette. O giingon dayon dito, Monsignor, nadungog lagi sa tibuok, nasod, nga duna kuno kay uyab. Kuyuwan ko? Unya, muanha jud kuno siya nimo, inig birthday nimo, ang iyangan si Odette. Kuyawan man sa taan ng istoryaha, oy, no? Pero nakakatawa ko pag ingon nga ang nga niya si Odette. Tinuod man, pagka-16 sa gabi dito ko sa kumbinto sa Barili, kauban sa akong mga kaubang pari, Father Romrom, Father RR, Father Raymond. Unya, pagsugod na yung kusog sa hangin, hilapihan yun, no? Mupaka naman ang scene, madungog naman nato nga dunay matumba, ngit-ngit kaayo, ug dihay usa ka higayon nga dihay natumba ug nipaka gyud ang among kumbinto. Nidali-dali kog tan-aw didto, nisud na gyud ang mga sanga sa mangga nga natumba. Makalilisang ug mihuros ang kusog kay hangin nga wa ko kapugong, nisandig na lang yung kusbugbong. Makalilisang. Unya, pagsud na ko sa akong kwarto, pagtanaw na ko, diha na'y nagbanaw nga tubig. Nga bisag sirado mga bintana, nganong diin manigikan ang tubig. Mauto nga gasigi kog map, ug nakatigom yung kog tunga sa balde. Hangtod nga milurang ang hangin. Sa diha na'y signal, akong gitiksan ang kadtong nag-text nako. Ug mautoy primero yun akong gibuhat. Akong giingnan siya. Wala gyud ko matug hangtod na human si Odette ug manyanita nako. Pero mga kaigsuonan, seriously, ako lang sa ning ipaambit ninyo kay basin baya na we can share these experiences na makaingon sabta, na usarata, na mibati ni adtong gidala na katalagman ni Odette. Ug mauni ang akong mga observations, ug mauni ang akong mga realizations. Na nakaingon ko, kalahi ra gyud di ay sa mga tao nga dunay pagtuo. Kalahi ra gyud sa mga tao nga bisan pa man sa taliwala ni daghan kayong mga kalisdanan, yet napatik dinhi sa atong kasing-kasing ang atong pagsalig ug pagtuo ngadto sa Dios, inabagan sa daghan kaayong mga pagpangama sa mga santos. Ang akong primerong observation mauni nga diha sa pagkabuntag na nanganaog minduha si Father Romrom ug diha mi sa atubangan sa kumbinto, dili maagian og mga sakyanan kay dihay mga dagko kay kahoy nga nagbabag, yet wa gyud mapugi ang mga tao nga nanglakaw mukat-kat sa kahoy, musuon aron lang yun, no? Ug diha ko'y nabantayan nga diin ang mga tao wa man gyud gakusmod, way gakusmod. Unya nakadungog ko usa, bay, kumusta man ang inyong balay? Ingon nga guba, parehas di ay ta. Gikapawa man lang, parehas ko no pa.
Kana bang, no? Welcome to the club. No? Kung mauni siya ang ako nabantayan ba nga na kana bang na-touch ko sa no? Niining maong mga matang sa kana bang pagpadayag sa ilang kinabuhi. Ang ikaduha, mao nga kining ang mga tao hangad-hangad, limpyo kayo, wa na'y mga kahoy. Kay ba mo? Unsay ila dayong naobserbahan? Hala, naadi ay mga balay diha. Na ako na yung mga balay. Nakabantay na sila. Naduna di sila silingan. Tingali ka sa kaha dinhi. Hilabihan tingali kabaga sa mga kabalayan dinhi. Ugwa na ta makaila sa atong mga silingan. Yet, mauni siya ang akong observation. Uy, naadi ka magpuyo diha. Uy, silingan di ay ta. Hello. Kanindot ang nanuha. Nakabantay na nga naay pagsinilingan ay. Tagadiin man yun di ay ka. Karoon palagi ko kita nimo. Naaraman di ay ka dapit diha. Ikatulong mo di ay kang balay gi ka sa amo. No? Kanindot, no? Ngaingon ani ba? Ang nahitabo, human ni adtong bagyo. Unya, ang ikatulo, nako nga observation mauni. Di ay piyesta pagka December 18. Piyesta sa mahal nga Birhen Maria sa Desamparados. Unya, gihangyo ko nga magmisa bisan pa magguba ang ilang kapilya, guba ang ilang gin. Nagmisa mi. Karon daw murag kana bang nagisi ang akong kasing-kasing na nagtanaw sa mga tao nga focused kay sila sa ilang pagsimba. Focused kayo, concentrated kayo sila nga namati sa wali. Ug usag yun sa akong naobserbahan nga bisan pa man og kanang daw dili kaayo nindot ang akong gibati kay murag nakalitan ko something amazing. Nakabantay jud ko sa mga taong nanimba nga wa gyud nagdalag cellphone. Why nagdag cellphone? Tinuod bitaw. Mutong akong giingnan mga tao kanindot ninyo wa man gyud mo magdalag cellphone. Ingon day, wa man gyud signal pader. Okay ka sad, no? Pero kana bang ang kadto bang ilang pagka-concentrated diya sa ilang pagka-focus sa pagtambong sa misa, wa gyud disturbo. Kanindot. Wa ko moingon nga manawag taglaing bagyo pero aron nga makakonsentrata sa panahon sa misa pero mahimo di ay nga mo konsentrata diha sa santos nga misa. Ug sa katapusan, that was the time for me to thank everyone. Akong giingnan sila. Pasalamat ko ninyo, labi na kadtong mga tao nga midawat ngadto sa ilang mga balay ug mga bakwit. Ilang mga silingan nga kaha ang ilang mga kabalayan, mga yano lang taong kaayong no? Mga payag. Thank you kaayo. Kay nahimo mong mga heroes and heroines sa atong mga kaigsunan. Ug wala mo makahibalo that you might have saved a life. Kanindot. Nga diha ang pagtinabangay, diha ang kanabang pagdinawatay. Dali mo, ari mo puyo sa balay. Gani usag yun niini, very concrete example. Na ako, nangumpra ko, dito sa Metro Gaisano sa Karkar,
Unya diha ko'y nailhan nga adunahan ni siya dito sa barili. Ang ilang balay gikural yunig taas kaayo, dako kay ilang balay. Adunahan. Og dili tingali kaayo ingon anak kasayon sa mga silingan nga makighugoy-hugoy ani. Ang akong naobserbahan mao ni. Naduna siya duha ka card na puno kaayo sa mga pagkaon. Ug dunay nakailan niya, "Oy, kadaghan gud na mo gikumpra." Ningon sa dayon siya, "Ay may na lang ni. Mangandam ta para sa bagyo." Ningon gud taong tong nangutana, "Hey, simbako, no?" Ana day no? Kana bang no? Pero namunga. Nakaibaw jud ko ani. Kay daghang kay mga tawo nga nistorya nako. Sa pagkahapon ni ini, iyang giingnan ang iyang mga silingan nagpaibbo sa ilang balay. Ari mo puyo sa balay. Ari mo dire. Gida ang mga bata, gida ang mga tiguang, dito nagpundok kay dako makini ilang lagwerta. Kusog kayong hangin. Gani napundok sila sa usa ka dapit kuno. Pagtuang na sa hangin, kay baw mo sa tag-iya, kadtong nangumpra, ningon kuno dayon, "Dali mo dire, di ay kape, di ay biskwit, di ay ini tubig, pangaon mo." Wow! Ang bunga ba ni adtong mga kalisdanan nga mihasmag namunga og maayo. Ug mao basab ka ni ang gipasabot ni Jesus kanato karon dinhi sa ebanghelyo nga mailhan kita nga iya ni Kristo pinaagi sa atong mga buhat. We are known that we belong to Christ because of our good works. Mga kaigsuunan, kita bang mga diboto ni San Nicolas nga sa kadaghang milagro nga iyang gibuhat, sa iyang pagtagad sa mga kabus ug sa mga kriminal, kaanindot unta nga kini sab-unta mahimong lamdag, mahimong gabay alang nato diha sa atong pagpuyo sa atong kinabuhi. Nga makaantigo ta, nga muabag, mutabang, mualagad sa atong isig katawo. Nga mahimo tingali, nga bisag unsa tingali kagamay nga naa nato, yet we still can share this to others, especially to the most needy brothers and sisters. Ingon ani man, ako ning tapusod ang atong pamalandong sa usa ka sugilanon ug mahimo tingali nga nakadungog na mo niini. Pero to emphasize our point, ako lang usbon nga diha kuno kadto usa ka bakililimos nga ang iyang pagpakilimos magdasyag lata unya iya ning dukdukon unya mangayo siya bugas ra gyud no, dagsa kahakop bugas isud sa lata. Mao to nga mauni ang buhaton, musuroy siya ngadto sa kabalayan. Ug ang mga tao nga makadungog na sa lata kay baw na nga nanasa ning makililimos nga mga bugas. Mao tong mga tao mag-andam na ihatag bugas. Ang kining makililimos nakadungog nga ang hari musuroy kuno ni adtong dalana. Purting lipaya sa makililimos kay dili lang tingali usa ka hakop nga bugas ang iyang badawat pero sidako nga bugas. Ug tuon man diha na gyud siya sa daplin sa dalan, wa gyud siya magpasalipod. Tingog na ang trumpeta, tutututut. Ano mo? Dikawas na ang hari ug nisugod nagpaglakaw. Ug iyang nakita nga ang hari nagpadung na gyud. Ug pag-abot na gyud sa hari diha duol niya, "Your hari!" No? Bugas! No? Nihunong ang hari. Unsa imong pangayoon nato? Bugas, your hari, bugas. Tok, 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 tok. Sa mao ba? Sige, tagaan ti kag bugas. Pero tagai sa kuan na imong bugas. Ang hari nangayog bugas sa makililimos.
nga makililimos wala kalain sa hari. Langayog bugas sa makililimos. Ingon ang hari, tagay kog imong bugas. Mao to ang nihilak ang kalilimos. Unya ni kuha siya usa ka pudyot nga bugas gikan sa iyang lata. So, maula ni akong ihatag nimong bugas. Gidawat sa hari usa ka pudyot bugas. Ingon dayng hari, ang maura di ini imong ihatag nako, ang maulang sab ni akong ibalik nimo. Pagkahila ka hinuon sa makililimos. Nipadayog lakaw ang hari. Karon nahabilin na lang ang makililimos, nagpatulo sa iyang luha. Pagtanaw niya sa lata, ang kadtong usa ka pudyot nga bugas nga iyang gihatag sa hari nahimong bulawan. Nindot unta kaayo nga igukod sa hari, iyang ihatag ang tanang bugas sa lata, pero ulahin na ang tanan. Minsahe, mga kaigsuonan, wala lang ta makahibalo nga bisan pa man tingalig unsa kagamay kaha nga atong nahatag apan kinigikan sa atong kasing-kasing, nakatabang ta sa atong isig katao, di na sa atong mga kaigsuonan nga labing nagkinahanglan kini bulawan diha sa mata sa Dios. Inubanan sa pagdasig sa mga mithi ni San Nicolas de Tolentino dinhi, kaanindot unta na daghan kita ug mahatag, mapaambit pagpangalagad ngadto sa atong isig katawo, ug sayod ta nga kining tanan would turn into gold. Mayong piyesta ninyong tanan.